Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Casio ginaingon, pobre ko, og wa ko mangandoy, nga makasawa og dato. Apan wa ko magdahong nga mabot ang swerte, nga wa gyud nako dahuma. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Nalukop na lang ako libot ng downtown. Ewan ko, makakita na doon ay nagwanted. Isang tindero lang, isang janitor lang. Ay, naunta pinagian nga nagwanted. Manager bang po. Pero, di ko pwede kay grade 4 man ko. Uy, hala. Ang pitaka ng matured na babae nga, natawag mo yung pitaka? Ma'am! Ay, imong pitaka, nahug, ma'am! 500 pesos? Tungod nis dako kung kalipay nga nabalikan ako nahug nga pitaka. O sige na, dawata dong. Salamat kayo ini, ma'am, ha? Dako, nakinigtabang nako. Arong pagpangitag trabaho, bisan boy lang. Mao ba'y tuyo mo din sa syudad? Ang pagpangitag trabaho, isip boy? Oo, ma'am. Pwede na itong bisag unsang trabaho, bisag tinderos nindahan. Janitor ba ka ha? Oh, timing. Bueno, nagkinahanglan ko katabang nga lalaki sa akong panimay. Kuyog na lang nako sa bay. Tana sa auto nga akong iparking sa unahan. Kisa ba ito yung pangani mo? Kasyo nga kungaan, ma'am. Kasyo. Kasyo. O sige, tana Kasyo. Kuyog na ako dito sa bay. Tana sa sakyanan. Mao ba? Dugay na daig kang nabiyuda, ma'am? O Kasyo, og may anak ko nga usa ka dalaga. Bisan kinsa na lang nagigiuyab. Wa pagyud magminyo. Murag maapsan pa man tingali nako ning anak ka. Maminyo na lang tingali ko usab siya dili pa. Ma'am. Doon na ka ni manguyab na ako nga makauyon pud ko. Sugton man gyud na ako ba? Magminyo kit ko usab. Kay gimingaw na kay ko. Anak. Ma'am Carlota. Mo gay yung unang adlaw mo sa imong pagkawat sa imong sweldo dong Kasyo. O tay,
Mao nga gipalitan ta kag tambal. Og bihala nimo ning usa ka libo tayo. Stay-in ra ba ko didto. Lunes hangtod Sabado. Domingo ra ko makaanhi diri sa imo, tibok adlaw. May na lang nang doon na kay magamit din he. Ay, paigo niya kayo niya ko dong. Ay, may bugas naman kung napagipalit og mga linyat kang suran. Abi ni mo tay. Ah, Anak kong amo nga babae ba nga, idaran nga byuda. ah, Nasabtan ako nga. Mura man siya nakagusto na ako. usa. Anyong nagkasulti ka man anak, ha? Kuantay kanang mahuman siya og ligo tay ba? Ah, Magpantir man siya nga muagi sa kong atubangan. eh, Paibugong gid ko niya. Slami araban niya tayo eh. Bisan may edad na siya. Pero bigot pa kay tayo eh. Bigot paglawas. Kunya ang boobs mo di byuda. Utog pa kayo. kung mao, panguyabi. Panguyabi siya niya. Ay, magminyo ka na, makaapo po ko. Kaya may na maminyo ka gato. Mauwang mong ko tayo eh. Kay pobre naman gud ta. Iyara kong boy. Pobre ka niya, pero ang mga gato nga kwartahan, nga byuda, wala naman na sila mangita og lalaki nga gato. Sama ni mo nga patanon ang iyang ipangita. O nga kagusto niya ni mo. Nga mupilit yun siya ni mo kung makatilaw sa iya imuhadong. Kay grabe. Hindi ba gusto masuito yung takuan ba ginang imo dong. Taas pa. Taas. Gusto ka tay. Mabitaw nga wala ko manguyab eh. Kay itagam ko nga gibuwagan ko sa akong uyab. Kay wa makagwantas kay dakon sa kuha. Ginoon ni baguway eh. Gusto siya nga makigbalik na ako. Ako na siya wag ganahin niya. Kay bisag kinsa namlay yang giuyab oy. Gusto siya nga makigbalik ni mo kay wa siya matagbaw sa mga nauyab niya. Ang babae kung yung kasungo basta dako ang makapabudya niya. Magpangita sa yung dako, George. Oh, tay kasyo. Ay, man akong shower. Nindo kining basaan ko ilang Ma'am Carlota eh. Kay makaligo kong shower. Uy, hala. Limot ko da. Limot ko dagto alya. Kinin na ako sa akong itapo eh. Sus, limot ko da. Sa loob niya akong brief-brief. Ay, wala akong kuya tapis to alya. Inigawas ako sa banyo. Ay, Kasyo, dugay pa ka diha, maliko sad ko. uy, hala, ang anak ni Ma'am Carlota. Ma'am. Human ako, Nyorita. Nyorita, sorry kayo, nadugay ko. Kabagal ko si mong atubangan, Kasyo. Hala, uy. Ma'am? Uy, nigimaw ang kadako. Nyorita, mugimaw gini siya kay taas manggod. Aris ako, Nyorita. Grabias kang Kasyo, eh. Gimaw mang Bagal kaayo. Kasyo? Hala, kitawag Balik ka, sila ni Mami una. Carlota. Naibog na pas, Mami. Naibog siya na mong katabang. Ako ay, maminyo magkasiya, ining among boy. Ay, nihunong na si Kasyo sa atubangan ni Mami. Mao ba? Nalimot ka sa pagdaog tuwalya? Maong nag-brief ka lang nga migawa sa banyo? Ma'am. Wa na ako ituyo nga mag-brief lang ko nga mugawas. Napugos lang ko gawas, ma'am, kay wa mong ko makadag tuwalya. Sorry kay mama. Kita ra ba na ko si Nyorita Sara, ma'am, nga nag-brief lang ko? Uy, Kasyo,
Naglihok-lihok man ko ng imong atubangan o kaambakon. Ay, mura mo ganing uod, ma'am. O, Sorry, ma'am, ha. Makakita, gani ko nimo, ma'am. Strong yun ni. oh, Aris ako, ma'am. Mag-ilis ako. oh. Grabe ka pa ka siyang atubangan, oy. Awas naman to, pagay mo gahi. Kalamig yung kanon. Bahala na ni. Si Casio na ipulikos na matay kong bana. Si Casio na. Mao ba? Mamay ka na ni Sarah sa sunod buwan? Oh, ma'am. Gusto naman ko na siya uminyo, mi. Kay, basin ko nung unhan siya nimo ba. Maog yun. Doon na ba kay lalaki nga gitripingan nga imong uyapon. Busa maniguro mi silando. Uy, kami sa ang una nga magminyo, ha? Napasalamat sa ko taon nga ikaw gusto nga uminyo na tayo, Day. Gusto mo sa kong uminyo taon? Kung minyo na ta, kung pati kita mayo, ha? Aron makaanak si tagdaghan. Mami, ato sa mi silando, ha? Nami lakton. Oh, mauna ni. Sige. Anya, areso mi, ma'am. Ato na mi. Sige. O pag-practice na og sangpit na kong mami. Oo, ma'am. Mami. Ari, unsa ko hindi ka mo ambit? Ari na mi. Ay, ato sa mimi. Dali. Ay, amping mo! Yes, ma'am. Klaro kayong manood na sabto sila og mutar. Ay, tugaya na gyud na kung wa na makatilaw laki, uy. Oh, si Casio ka nang may gawas ikan sa banyo. Nagtapis ng tuwalya. Kikan pa siyang naliko. Napakala nini. Sundan ko siya nga to paingon siyang kwarto. Uy, ma'am. May kalit mo kagasudin ni sa akong kwarto. Naghubura na ba ko, ma'am? Casio. Kawaw, eh. Wow, mistrong ang imo. Kataas o katak ko. Ma'am, gigakusog ka man ko nimo. Casio. Ako kasagang init. Kainit sa imo midapat sa akong pusod. Ma'am, makita ang tadiri ni ma'am. Tana sa kama. Tanadayon, Casio, kay kanuon ko ng imo. Ma'am. Tanadayon sa kama, Casio. Ma'am. May nihitabo gyud namo ni Ma'am Carlota atong higayuna. Idara man tuod siya, pero hugot pa kayo sa angay. Pag human sa maong hitabo, gihagadayon ko niya og kasal. Wa ko mo balibad. Ug maoning higayuna, kaslunon na kami. Magto makasama ang kaagi ni Casio dinhining tulumanon. What's the style? Kaslunon na mining higayuna style. Kini mao sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.